Nacional. Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award, Search for a $1 Million Amazing Story 2026. Dito'y lagip di napalabas. Flor de Lisa, mabiglayin. Si Kamit Gayam Romano, kapidwa. Di ka man? Andiyan ka bito. Kit talaga, Met. I love you, Flor de Lisa. Sarding anak ko na, 15 ko pa'y laeng, kit 17 mumit laeng. Ken kang runaan ti amin, ag kapidwa ta. Umay ka. Umay ka. Di na kuyo din na kasta Romano. Ka. Ken pangipanam kanyak. Apaya dito eh. Ang mga nood na makakita ka data. Awan. Isuod ga dito at imayan ta. Tamno awan, di makikita ka data. Ngim anya terami din ta. Ayayatin ka, Flor de Lisa. Ket pa-check, akas tamit ti marikrik ng kanya. Ngim ubingak pa, ken agkapidwa ta. At dan imun una ka data nga kapidwa ang nag-asawa ta. Awan, ti problema na pasamak. Iso nga. Oh, Romano, di na karapay na kasta. saan lang harakot ng tikit. Alak, ano? Asawain ka, nagsikog ka. Iso. Nasapakam nga rod nga nagpamilya kini Romano manong naming. Nupay kasta, dakalauna yung ayaman ko kaputa nagaget na siya at nga asawa ken ama ni Romano. May sa construction worker. Ken, pasare mapampaya, makikalap manong naming at aduno kwa dikit isang pet na makalapan na. Aging ka nga naganakak may sa may kadua, aging ka iti may katlo. Marigatan kami manong. Nagsipod ta talon dikit anak mi. Talo digiti anak tan Romano. Agpaligay ta ko. Kasadono dikit imutan ta nga dagundaway ng biyag iti lubong. Kinisudan to ti pakiranutan ta, alaman? Manupay nga rod? Oray no, duapay. Nagrigat ti agidek. Apay, dikit ka dilaeng naggraduari ti kolehiyo, ti sumaliwan naman ti panagbiag da. Flor de Lisa, adda iti diskarte da ita. Iso ka saan ka mo po kaon tinamdama? Napindas to ti pagtungpalan ti biyag, dikit ti anak ta. Awang nga rod tinaaramidak manong nemi ta isumet day ta ti kayat ti asawa. Rumigrigat o rumigrigat. Aging ga nga liman dikit anak mi. Ket gabuta, rumigrigat lata rumigrigat ti kasasad mi. Aslamad mandlaw ko. Nga sladan sa bali nga aramidan ti asawa. Aging ga iti may sa ngarabi. Diyos ko, Romano. Anya di kita. Paltog. Naduma-duma a klase ti paltog. Anya di pangusaram ka di kita. An-anib ko lang, bakal. At ka din sa baling araramidem, ha, Romano? Di ka agda nagakasta, bakit? Liman di kita anak takit kasapulan ti panakgalan ng kwarta. Awan mit ti ado paggastusan ta. Tagpapadamit digiti talo nga ininauna nga anak ta, adidan nagbasa iti kolehiyo. Nasapadan ang nag-aasawa, akas ka data idi. Ket digiti duwa nga inauding anak ta. Amom, isudan to ti mangitag ay kadata bakit? Isung ay kadamtan niya man na paragdandanag mo akas ta. Pimay sumanong nemi ti panagdandanag ko aging gang iti may sa nga aldaw adamaten digiti otoridad manong nemi nga mangiserve iti warrant of arrest iti asawak manong. Saan niyo tilwenti asawak? Awan ti basol na! Romano? Bakit? Apay, anya ti basol mo? Anya? Makaruwarak nung itlaing bakit? Nairaman lang tinagang ko kada iti pimatay ka no. Iti may isang mabigbig na tao dito lugar tayo. Tay naramid mo ka di? Sa mga baybayan di kita anak ta, Flor de Lisa. Ulitek, mawaya-waya anak tumitlaing. Manong nemi na ibalod nga rod ni Romano. Ket gapo, ta sisyak na ten ti mang saksagad ti panagbiag mi. Imbaglagi din manong,
Tadamin ng asawa na kiti taluk at nagiti layangan tuwa ngayon inauding anak mi manong nemi itiya. Isaksakad ko it panagbiyak. Aging simre ka kakas katulong iti may sa abak nang dito lugar mi. Kaditi may sa ngaldaw manong nemi kuna ni madam kada kami tadwa kam nga katulong. Nga adda ka nunas ken nga papanami. Simurat kami nga ron manong nemi. Abi nga ta si Martin kami dito yung highway. Barangay Pias Kurimaw ti ayan mi. Ha? Insan niya si Madam ang dumsaag kamin. Ilukat kong tiri daw, kitiban, ket dumsaag kamin akaduak ti padak ng katulong. Ha? Ni Madam? Adda nang pusas ken ko na. Dagan na nga na ba? Susasin niyo na! Saan? Awan ti mading aramid mi! Saan da kami iramraman? Romano, kasano da ito yan? Nagdano tamit yan dito pagbaludan. Kasano nagiti manugang kinapo ko ta. Istarudeng muntak sangit, Flor de Lisa. Awan ti may tulong ken ka, di ba nagsangit mo? Awan ti basol ko. Kinsak mit amo adyan nastri ka kakas katulong kit dragpusan met gayam. Isok mo nairamraman naklaing. Ammo ka na ramramang kalaing. Iso nga awan ti pagdanagam. Siyak tupay kat adanam namak nga mawayawayaan. Si kantugid din. Agpatulong ta ka na kita kakabagyanta nga dadya Amerika. Mangalat na tinalaing nga bugado nga mangyibugado ka data. Makarwar ka? Kaskunak ken ka idi, Flor de Lisa. Iso nga umuno na ako nga rumwar ha. Orayak ti panakawayawayan met. Tapno baliwan ta nga buklen ti pamilyata. Papagaya madatin ti may kaduan nga 30 minutos sa paset ti programa Lagip Tinapalabas. Ito nga malam ti Lunes papagayam Lunes Santo nga naikaring antay panag-live mismo dito ita estasyon tapno intay ited datoy premyo. Ito'y third grand finalist tayo nga ni Mrs. Flor de Lisa D. Renien. Iti Barangay 4A para Tumbado, Ilocos Norte. Iti pa nang isurat ni Reynaldo Dagopion. Iti sumit lang nga lugar kaapsat ka. Dana mismo dito ay mantays ngantay parakdaren ni Lisa Kanot Palayaw na kapagaya. Intay dunggan basag dato'y certificate certificate of appreciation para kay Kuana. Action Radio DCJ Silawag, Reynaldo Refiesta Sentenciador Award, Best Letter of the Month of March, and third grand finalist awarded to Flor de Lisa D. Rinien, iti Barangay 4A para Tumbado, Ilocos Norte, for being winner of the Best Story of the Month for the month of March 2026 and for qualifying as a grand finalist for the Search for $1 Million Amazing Story 2026 in Lagip Tinapalabas program iti DCJC Action Radio Lawag. Yan, makita kayo kamsat. May parang kada kayo. Pirmado, tinumutibiyang ni Measure Airways host, Attorney Nick N. Malasig II, Station Manager, Reynaldo Fiesta, sponsor iti Honolulu, Hawaii, USA. Gapsat. Kat dayon ayaban dito ni Lisa. Kaya masaligkan tayo tapay dati cash price na. Masaligkan Lisa. Kaya tuwagdaran. Ayan. Okay. Dito yun. Toy ka. Tapno asa sidig. Ha? Kawatan natin premium. Lisa. Okay. Ana ita timarik na ti nangabak ti pakasaritaan. Ti may bagak sir ket jak ispektaren nga maisali kada ito nga programa sir ket agyam yaman ak launay ti yung
liliwag ka dito nga programa sir kat idi napasamag dito nga program ay Diagdinig via ka. TV pamilya mi sir kat Ah, injak bulos inibatan ni Apo nga nagkarkararag sir. Juan. Pasamag di pa nagbiyak mi. una tati pagkasalitaan niyo kat naibalod ka nga duwang Agpay sa agasawa. dito sir. Nairamramang kailang. Wan sir, agpay peso dito sir nga pasamag di pa nagbiyak mi nagkamang tiragsak kan liday ta naragsata kumamat nga remor sir. Diyanak ko nga pinanahok di pagpaludan sir. Isalaunay ti kasakit tinagom ko nga moreno basta. Injak binaybayan nga nagkarkararag ka ni Apo. Injak inibatan. Nasyakat. Injak naawa ng tinamnama. Ita. Inikanak ni Apo. Pinag-ragsak ko nga sang kabasit. Tadi kita anak ko. Katinikan na di masakbayan. Nagkan na di pa nagkarkararag. Wan. Itilikodan tilangeb. Kat umbaas matlaeng na ranyagan ti batog mo nga langit. Kabuto ore itilikodan nga siya na pasamak kinilakay mo. Dagiti anak mo, kan dagiti apukom, iti mangmangtid kan ka itatiragsak. Diman? Sir, nga mau dilata mo awan ng tilading sir isong kinasarita nagdagasinsin ko sir nga makiayam ka man ka dito nga programa tabarbarang laing mo maragsatan ka kumata Makisalip ka, na, ni Reynaldo. sir isong nga nagyamyaman nagserta in kwada ka dito nga programa kat thank you agada kayo sir Alawela. inted yung nga Ang nagkorte, agsang sangit ang taawisan man, dagiti dingdingig, tagsurat daman. kaya't kuman ti mang-share kada kayo dito nga programa nga lagip ti napalabas no kaya't yuman iti agsurat ta naragsak iti mga bak uray lang nga Orak lang makasangit tiragsak. makasasangit tiragsat ko Kan baragsakan nakpeta nakita peti personal ti lagip ti napalabas Oh, thank you Okay, nga rod, sir Yamanak sir alam nga rin, sublat na ba dati ko babayan, di ba nang isurat ni Reynaldo C. Dagopion, itimat lang sumunod nga lugar para tong Badog Ilocos Norte. Ayan, awarded to Reynaldo C. Dagopion, sumunod lang lugar, for being the writer of the story of Flor de Lisa de Rinien, winner as best letter of the month of the March 2026, and the third grand finalist of the Search for $1 Million Amazing Story 2026. Itilagip tila palabas. Ito, nakapirma ka mo lang atalo. At hanga na kaumay ni Reynaldo, ngayon dati kapsat na ti addan ni Bining. Baka matan Bining ta awaten na ipakit pawit ko king at muntukin ni Ray. Ayan. Ngayon dadya lang ti kasa, dato para king kuha na kita dato certificate. Ano pa makuna, Bining? Nangig mo ti na pa nakaidra pa nakaibasa na iding? Wan sir. Maragsakan kami unay iti panangaba da iti kapsat mi. Ta nung pa'y adurig iti di mamati nga kaya ti kapsat mi ti agaramid iti istorya ngem. Idi mangyang digiti kaaruba mi sir ken kakabagya mi met lang. Iseditan amo na mati da. Ket apalaro ragsat ti kapsat mi ngem no kasano ti laing nga agsurat kas jaymet iti kinaman nagbabain na sir. So ang isip may. Iso nga ang isut imay ket agyamanak apo kadagiti una-una agpagyamanak ni Apo Dios ta inikan na ti sirib ti kabsat mi ket adado kumapa digiti tao nga matulungan na nga masidagkan ko na ken kang runamit ki ang pasurat ken kang runa sir ken digiti mangi Sponsor. papay ti sponsor Okay. sir. God bless you all. Okay, thank you, Bining. Yeah. Okay. Okay, kapsat kaskin kay nabuyan ang igan. Dagiti kapinano kayo dita. Kasin si kayo sir. Kasinsing kayo. Okay? Thank you. Ay, nabag nga oras tayo aming nga sangapada. Gagayim ka amsat. Ni Manong nyo enemy na ito, Nemi Ruiz. Host iti lagip tinapalabas, iti Action Radio DCJ Hilawag. Iti agtultuloy nga Reynaldo Ray Fiesta Sentencedor Award. Search for $1 Million Amazing Story 2026.
babaen kini Reynaldo Ray Fiesta dita Honolulu, Hawaii. Kini ti programa ti nga lagip ti palabas iti Action Radio DCJ Silawag. Iti panang matmadon ni Station Manager Attorney Nick Malasig II nga pangabakan nyo kadagiti kakadakkel ang premyo. At dan may ikatlo nga grand finalist tayo kapsat. Kas nangegyo, ti pagkasalitaan ni Mrs. Flor de Lisa D. Rinien, iti Barangay 4A, iti Badok, Ilocos Norte. Babaen ti panangisurat ni Reynaldo C. Dagupyon, iti sumitlang nga lugar. Okay, tapos mabuya na kami ta, kapos nagagangay, nga basta da grand finalist tayo, ma-interview. Kasarita tayo nga mismo iti personal. Iso da ito ni Flor de Lisa nga kano palayaw na kit Lisa. Lisa, kumuna man pa'y, kumablaw ka kada itang bibuya. Kumablaw ka. Da kayo nga agboy-buya. Hi. Hi, da kayo nga agboy-buya ita. Amin namin nga bibuya. Amin nga agboy-buya kada kami ita ditoy. Naimbag nga orasyon. Nembag nga oras iyo kanembag nga malim yo kakabsat. Anda kayo mo kablawan, di kabarangayan nyo. Di kita bibuya di para to. Sir. Ha? Oo. Hamo kahit kablawan di. Ay, kablawan kayo man nga kakasinsin ko dita Hawaii ta sponsora na kami man kada iti nga programa dito lagip tinapalabas. Po, nagpinda sila. Tidbunto kanyang nilag na ganda. Tadak ita dito nga umay Umayagsangit. agyaman ta naragsat ti mga bag iti pakasaritan. Hanggang sangit ha. Hanggang sangit. Naragsak ko no. Kadwa mi gan ni kwa ni kabisinsi mo. Dato ni kabsat ni Reynaldo Dagupyon. Ang nakaumay ni Reynaldo, ija istasyon ni tayo kapag imbaon na ni Manang na ka. Manang na nga Bining. Bining, okay. Kumita ka man to, ang tolyo. Magkita, mabuhay na ka man. Ito, nagparas na ka. Yan, saka orek, saka tumulag sumilijay. Yan, okay. Medyo dungo kagita na kan sa maalay at kamera tayo. Hi, ka na, wala? Hello, ang dami dito. Isyak tinanguyog ken ni Lisa ta tay kunakon nalay nga sumurat ni Kabsat nga managbabain. Thank you gani sir ta Okay. ini kana tigundaway ana nga bat ni ading ko. Okay. Suportaran day ko makakabsat nang ro na kada kayong kakabagyan di Hawaii. Opo. Thank you. Okay. Lisa, rogyan tati ang istorya. Kuno taon mo idi ang gasawa kiti ni Dedi Romano? 16 sir. 16. Nalukor ni Ray, na 15 no, nandiyan gabi sa 17 ni Romano, 16 and 18. Sir. Napuruna ka nga rin, pinustahan yung wedding na yan. Ang peso nga, nasapak niya nga nag-asawa. Sir. Imbag man na hanga kumontra di kiti ka partido yun eh. Muntarada sir nga anapati mabalin sir. Apay masikog kay din. Saan sir? Ambay. Yung talaga ayaw ito ni Romano. Sir. At kita na mo dito, agad check na kasal sa'yo. Hanggang babain, managbabayin ka sa dati. Winner tayo ta. Ang magandaway. Kahit orino, dagos kayo na dan di balay di. Sir ta ti nariga ti panagbiag sir. Madida kam kaya ti nakay kamangay di sir. So nga nagpatakad kam ti bukod ni nga balebas si sir. Handa ka kayo kahit hindi. Sir. At yan yung rason. Mo man sir, riga nga tati panagbiag ni sir nga pamilya sir. Di ka dagos kayo nagbalay tapos sumina kayo. Sir, basi lang nga balay sir, daling ding di ko tawag sa idi kon bolo nga sa kabasi sir. Kat oray no hanggang narigatan hindi nga nagsasarunod di ba? Talong anak. Saan mo sir ta nagagaman nila kay ko idi sir pamakita ko diti bakara sir ti kadagit kakasinsin ko idi sir. So mo Ano to pagito na makigapas. ki gait ti bawang sir. So di jay man makitandan ti kapas ta dadarig ti kakasinsin ni sir. So ti pagobraan na sir. Kung siya mo latay di sir, makitanda na mo ti sa paminsan ti dagita labas sir. So ti pagbibiyag ni sir.
Damo ba si mang tultulong kada kami nga kasinsing ko takaway sir nga kasta minukwa. No, ipakamuyot di kadyo, tumulong naman. Wen sir tay bagayo latari gayo kunada mo ka sir isong ikanda kami mo ka sir. Mhm. So dahil lang di pagyam-yamaan mi kadakwada sir tanaanos tige kasinsing ko sir. Okay, apil di ba karakit awan pagsapulo ng Dimado? No, na trabaho ng di ba kara, awahan na mabalik na trabaho ng Dimado? Awan no ko ngamin sir ta manmano ti agmulmulid ayan mi sir tawan mo unay ti madandanon sir ang pagditi bakara sir ta delegasyon da sir. Mm. Kaya mabansa ka kalap. Un sir ti nga mapantibaybay sir agkalkala sir adu ti malalan ko sir mapangkuilala ko ti karkaruba. Mm. Yun sir. Kahit nang sa wanda di Romano asawa, nagkakait Un sir nagagat sir awang kaya ti nadungong asawa, un sir nadungong ama. anos kada kami sir. Ay, Ano adama sa pulan na idin sir. Itid na rin matagadan na sa rin kagumatang ti masapol iti balay bubuong kada ako kunan ano ko sir iso nga pagyamyamana mo launay kanya na sir. ngem, hindi hamo kaya kumanti aganak, ngem, aganak tapay, wala na. So, nayunan di dua. Nanayunan do sir so diniti kwan nariga mo latati ko ami din sir pinagbibiyag mi iso nga na magpaligid ay din sir. Okay, palagit kan. Di surat ni Reynaldo, awan inagan na nga di anak mo. Jak mo na mo no, apay. Itan, nagana man ni dahil, itan nak yun. Inauna. Cheryl sir. Cheryl jay nauna sir. Sherwin jay sumarno sir. Tapos Jacqueline jay sumarno may kaalo sir. Tapos DJ may kapa sir Jonalyn. Tapos DJ Buridi ko sir. Sherwin ay Edmar sir. Ina pa nangarod ni Roman. Kat ada Roman di surat. Una nang bakit po, no? Alias ni Share, adaya share. Nag-alias kuana DJ sir. Ano pang panaganda kami sir. Tanalaing da kami nga panagan jay amiti dagita. Iko sir ay alias. Panaganan na yun, nagan na ti Shiro Pilato. Un sir naglaing ta managsaki ngamin idi DJ sir anak ko nga DJ Ay, sir iso nga ipanapadasi yung mga tawidin DJ nagan nililo na ko na DJ sir iso nga ingkas jayda sir. Wan, nagan na ti Patok. Ay, Patok Pilato, ti Shiro Ah, Pilato. sir. Eh, jay. Ket kalpasan ti 5, nag-aasawan sa nagita italungan na yun dit nagago, saan na nagbasa? Nagbasa da sir nagpatingka na da lang ti portier sir badida nagturpos kada nga portier sir badida ay sir badida nga inagreduar ta nagasawa da mi idin sir. Naaram da nga rin, kas kata kayo, Sir. Nasapa kayo nag-asawa. Nasapa ko nag-asawa rin talo nga anak yun. Naging ganun ten. Di kang sangsangit, apay. Malagi Di may datiluin nila kayo mo, apay nga may sang editi ko ang paltog. Sir, ahaan ko nga sir ta ibagana mo ngamin nga ananib ko na Ananib, mo sir mm. taga po nga kasi mula ta mapaspasama kanya min sir so nga ananib ko lang kun ana sir nga amuti karoba sir nga awan pulos ti pang nang ako jela kay ko sir tanaan so nga talaga sir. Nairamraman la tinagan na nga pimatay iti may sa mabibig na tao. Ito yun. Un sir kasta pa may anda sir ana rami dagita sir nga dadala nga mga damdamay sir nga di ko na nga inya agsaon sir ta manay punta ta sir kahaan kami pa nga nakamove ti kasama nila kay ko sir suma di kam natagon unin sir selatan sir Ngam ti makadakas, napamumit dinanon sa jay, pagbaludan. un sir ta riga ti ba nagbiag sir awam mo ti pulos nga kami di sir tagbasbasa mo pala di buribi ko di sir napana nagobra sir ngam jam mo adda ti kundi jay amo sir na iramraman kami nga naalala sir Bypass operation, mananda. un sir nga parawaran da kami mo idi sir nga madida mo nga ko sir ta syempre awa mo pulos ti amo kada kita sir iso nga mo lang nga pinarwarda kami sir nga 5 taon ko di jay sir ta madida kami mo pinalpalusbusan sir nga tilang na nga ba kami sir awan tinaalala da nga pulos iso nga pinarwarda kami mo lang sir kaasi dagita pamilyada kunada sir. Ngam sakbay nga rimwar ka, imun ulang nga nawayawayaan ni lakay mo. Un sir nawayawayaan sir naglabas lang ti bulbulan sir. Pinatay da. Kadanat balik namin di mantamag mo pinatay din nila kay mo. Awan pulos panuno ko sir. Ang pampanuno ko sir.
Naanos nga asawam ko na di personal sir. Napimpinta sila ko mga ditoy na kunada pa sir di personal idi. Ang kumala nga rin dimwari. Wala ko marimrimor ta ditoy na latak ko mga mabalin kunada sir. Ito nakasaysit susunod yung magbaludan. Un sir ta nagagapay ngamin di sir. Project ti oo. Sobra na Tapos, hindi. Nagagaiso na sir di Kita hindi na tayo namnamin sa mubula na pagkinita. Sir tayo sulang tinai pwede nga aldaw ko sir. Hindi na ako mapipalubusan sir nga mga puta. Nera na di na anos nga gorja sir pinaluspusan na in request mi nga nagpagpakaasi ti judge sir nga pinirmaan da di papel mi sir ta makita mo ilang isuna sir. Mapagdi kami lang sir. Gusto ko rin sang sangit mo hindi Sir, tawag mo matag sir pipay ka anak pwede sir. Pigsapit ti Bagyo. Kahit babae tutulong na kita kabagyan nyo di Hawaii, ni pamuspusan lang kalpasang api mo sa nilakay mo, si marunong kamit nga nawayawayaan. Bayag pa lang sir, nagtawtawan pa lang. Tawtawan pala. Manong tawon mo di magbaludan nga. 5 sir nga nagyana di pagbaludan. Sakbay pa ito nga parwar, nawayawayaan ka. Si ano na pasama? Si Mublat mo di anak mo may kadwa. Sir, si Mubla di anak ko sir. Di ko na nga, di pala dak sir. Adong digiti naluko. Kapag kasi di pasama ni tata na. Sumati pidukan dalata nga kuang di anak ko sir. Talaga nga nagagatay so di kaduag sapsapul idi sir. Yung ko adam ulat sir. Ni Apo Diyos, saan ko nga hana nga simina ka ni Apo Diyos sir. Nagkarkararag. Sapil ako madyanak ko sir. Mawaya-wayaan to. Sa din namin tumula. Takaan si Isuna sir. Kasi pa rin anak na. Sir, talo digyan na nga babasi sir. So, no hanggang na pukawan edit na namnama kinilakay mo nga mawayawayaan kasama tihan mata pa nakapuko diwa namnama nga mawayawayan tungod sa anak mo. Sir, kung mawaya-wayan takaan si DJ pamilya na sir. Kahit hindi nakaruwar ka maten, ano si Maro ng pasamak. Pimintasan niyo bala yun? Di si Mang Puta di balay bi sir. So magmamano nga bulan na pa naman nagububran sir. Tay ko na nga kaya kulat ta mga pagturpusin day anak ko nga basbasa sir ta nariga mo lamang namnama ka di anak ko mo nga di dayo tanda mo pamilya da sir. Isu nga nagububra at tamo sir ngum idi maya damo nga arisgaran damo ti aga brodi ay anak kon sir. Nagsarding da sir, Taiwanam na dagiti taubingan ko na da sir isu nga nagsarding nga tat sir. Agububran. Isu nga yam-yaman na mo sir ta naka bangon da mo ti napimpintas basi nga pagapuna mi sir nga balay mi tadamon na aya nga kun aga kasin si media Hawaii nga nang tultulong kada kami sir isu la pagyam-yamana sir. Kada kami. Okay. Ti ako agad nagsasarno di ti allowing idibiyagyo ngem tunad nga kasla kang kalayon ang dalata langeb iti tangatang abatugyo ngem kadagito yan ala akit makunat matan ang imbase ng ikatin kita awan sa bali nga ramidin di mangawat ti kinapudno talaga kasya ti gasat sangguan ti agdama ken masakbayan so digiti anak mo nga dumada di abroad. Sir. Okay na siya ganito kasta. Sino nga digre kog kabalay mo ita? Tay may isa nga burido kun may isa nga inauna sir nga babae sir kun etay lalaki sir. Kabalay ko tatadya balay sir. Bale ad asawa mo gidayan. Amin nga anak mo da asawa nan. Hindi laburido kun sir ti awan asawa nan. Dadi agar adla di abroad ad asawa nan. Adan sir ada isdaya ewan ko tatadya do ang anak na sir. Dikat adwa kay nga di Mario kita. Anda mo balay da nga sa Bali sir nga karuba kagabay kami na yan. Wan mag-aas ka karuba kay lang. Bakit pa kita anak mo kasama tan kita apo pag timang kataragsa. Ya? Naisot pa kalalagay pa di asawa nga Romano. Okay. Naragsakan man lang na. Narag aglalaw tirag sa kila din sir ta di ko na nga
Naragsa mo ti makisalasali ti kasto nga ko sir. Paspasama ti na Di laglablaba, napalabas. napalabas ngem tay ko na nga nung may palagi kanya dagiti nga naglablabas sir, malagi ko latamo di So, ba't di lagay pa ko nagsangit mo? Oo, Sumalagit sir. mo. Ayan. No? Dumdeng tumatlag nga puro ragsak kawan to pila dingit na. Ayan, Lisa. Kahit gayang usat, kay nangigan na buya, dahil ti pakasalitaan, live tayo nga panang interview, ti pakasalitaan ni Mrs. Flor de Lisa, Lisa Rinien, iti por barangay 4A, para tumbado Ilocos Norte, kahit babaen ti panang isurat, at ka, kalugaran ng badlaeng ni Renaldo Dagkupyon, iti Badog Ilocos Norte matlaeng. Kahit thank you nga rod, iti panagbuya yo. Kahit oray nyo, dumapay nga video tayo, kada kita sumarasaro nga grand finalist tayo. Ni Manong nyo, anay, minatoy, Nemi Ruiz. Thank you for watching.